ini Juan na pinakalisod sabto, no? Kinahanglan ka ngalamdagan sa Espiritu Santo kay lahi ang iyang pamaagi sa pagsaysay sa Ebanghelyo. Kinahanglan yun kang mamalandong, no? Pero nindot ang iyang mensahe. Pero gusto na akong isgutan ang sa unang pagbasa ng sulat ni Juan, ang una niyang sulat. Naghisgot siya og mga anti-Christ, kaaway ni Kristo ni sana. Karon na kuno niabot na ang katapusang yugto. Daganay niabot nga mga anti-Christ, supak ni Kristo. Kinsa man ang mga anti-Christ? Naghisgot siya katong mga mibiya, mga kauban niya nga ni mibiya. Their desertion, dagan nga mibiya panahon ni Juan, dagan misupak, mi bali sa pagtulunan ni Kristo og nag sibya silang mga bakak, lies, truth. Sila katong mga anti-Christ, kaaway ni Kristo kay kaaway man sila sa kamatuoran. Si Jesus man ang kamatuoran, no? I am the way, the truth, and the life. Katong magsibya, magpadayag og bakak, mga anti-Christ sila. Kaaway ni Kristo kasi Kristo man ang kahayag. Ang mga anti-Christ not necessarily mga katong mga mupatay og mga Kristiyano, mga modern ang mga anti-Christ karon, nagsibya og mga fake news. Fake news, daghang mga fake news karon. Kita dawat sa ta kung ato kay balo. Nadawat na nato ning mga half-truths sa atong palibot nga murag ordinaryo na, murag kamatuoran na sila kay usa man ning mga anti-Christ, kaaway ni Kristo. Sabihin ko na ang mga nagsibya o ang mga balita nga dili tinuod, mga bakak, mga lies, mga fake information nga maoy nagpalibog sa utok sa tao. Daghan na karon. Kanang mga panghuna-una, kanang mga ideology karon nga supak sa Ebanghelyo, nga nagpadayag og lain nga pamaagi, alternative way of life, alternative way of achieving happiness. Means lang, ano na ilaing pamaagi? Not necessarily the Christian way. Lisod magunang kwan. Musunod ka ni Kristo, dagang mga bawal. Enjoy lang yun. Alternative way of finding fulfillment in life. Kung sa pananglita, sensual pleasure. Buo manuan ang mga isang Diyos mo. Sensual pleasure. Kung sa man ang mga sensual pleasure? Sex. Mga minyo, ang itapaglain. Naibag ko karong news. Usa ka congressman, gidimanda sa iyang asawa kay naasay kabit. Kabit nga, sikat kayo nga artista. No, nasa news na. Hindi na ako i-mention ng pangalan. Sikat kayo nga artista. Abot ni sila, kahibolo na rikisa ng artistahan na. Kanarabag yun ng congressman kay muna yung muhi mong kwan. Sa itawag na ang pwede siya may mong speaker of the house. So, chismis. Pero tinuon na nga chismis na ama sa news. Nasa bilyonaryo news.
Sexual pleasure. Ay, sexy ka ning babae na. Biyaan na lang nag-file og divorce. Ang babae, ang asawa, nag-file siya. Nakamatay ko na kanang balaog ba sa pang-abuso sa mga babae. So muna, sexual pleasure. Infidelity. Isa pa. Droga. Tilawanin siya. Munindot na kay mahay ka. Alternative way of living through drugs. Alcohol. Datong Pasko, dagang nangahubog. May sinugdan sa kaaway. Road rage na sa kahubog nga driver. Vertical lang na. Nagwala. Kuha ng windshield sa usa ka truck driver. Sa truck sa usa ka kuha mga drugs, alcohol, sex. Alternative way of living. Oh, enjoy life. Tuuman mo nang isulti sa pare nga. Kwanta. Fidelity to marriage. Mga minyo nga mangita paglain. Mangita paglain putahe. Gusto mong mag-enjoy sa kinabuhi? Sige. Kaon. Lechon belly. Adobo. Humba. La. Inom. Kasi may resulta. Busy ang mga ambulansya. Enjoy. Pasko bitaron la. Kaon dito. Party dito. Nya, kanang ingon sa Ginoo nga magpugong ta sa atong kaugalingon. Katong gahapon si Santa Ana, prayer and fasting. Ang fasting na mo namang fast eating. Kaon diri ka. Busy ang mga hospital karon. Ang mga ambulansya sige wang-wang. Alternative way of living. Simple living karon wala na simple living na. Ang mga pamaagi sa Ginoo babag na sa kanang kalipay sa tao. Daghang mga restriction, daghang mga bawal. Wala. Daghang sa mga fake news karon. Sa mga fake news, New Year. Palit og mga lingin nga mga butang kay ang kani ko nga para makabaton kag kalinaw, kani prosperity, kani unsa pa na happiness. Tinuod ba na? Adun na bay relasyon ang mga prutas sa kinabuhi sa tamukaon ka ng bilog, happy na ka, prosperous na ka. Kisa may nagpasimuno mga inchik kay kanang ato mga prutas gikan na sa China. Wala na yung palitan kay mahal naman ato padala sa Amerika na tarif mahal. Diri kitambak sa Pilipinas. Nakita saan tuusatan mga bilog-bilog nga ang uban palitag mga pabuto kay nganon abog na sa demonyo. Abog sa demonyo. Ang demonyo kay mo duol man mga daghang nangamatay batay sa kabata nga nabuthan og sa tunga dako kay dibentador nangaputol ang mga tudlo nangabutan nangabungol muabog makanag demonyo mo duol man yung demonyo anak ka sa babak linya na mga tindahan sa pabuto nailad ka kay makahatag og kalipay kuno na so na dagang trabaho po sa Manila na isa ni nalungab din yung kay nahubog na nahubog bino ni kaunog biko pabuto siya na pak mo man ni puto di ni pilit day ang kani di ni buto siya ang kamot tuang
Abog sa demonyo, niduuli ng demonyo, ay ang kamot na. Fake news. Ang ban mo, nasa news makita, magpalit kong pabuto. Tag 30,000, 50,000. Kunya ka ng 50,000 mo, 30,000, imuro nang sunugon, pabuton na. Iskay, daghang mga tao nga walay pagkaon, palit na lang nagbugas, pila na naga sakong bugas. Ipalit mo pabuto. Mga nakita ano sa news, dito sa Bulacan, fake news. Ang pabuto kuno, makapaabog sa demonyo. Ang uban, mga armas, mga military, pulis, pak. Sino na ito po? Ang bahala asa man ang pala, ito sa langit. Pagkanaog, igo ang bata. Dito po ko nagtrabaho sa Manila, puyo ko sa Parañaque, ay mong silingan. Graduating, ni gawa sa balay kay New Year man, pak, igo sa bala. Kinsa may nagpaputok, silingan nilang pulis. Na-trace man ang bala. Abog, pampaabog sa demonyo. Ang demonyo man ay nidukol yun dagang fake news karon. Di ta magpailan mo na mga antichrist, anything, anybody that's against the truth, supak sa kamatuoran, supak ang Kristo. Kaaway ni Kristo kay Kristo ang kamatuoran. Sa kongreso, naghalwalo ang kamatuoran og mga bakak. Adunay kamatuoran, tabunan sa mga bakak, kay daghan man mga maigo. Mga dagkong tao, maigo sa kamatuoran. Tuwan na takiblo, kinsay nagsulti sa tinuod. Siya ba o siya? Nalibog na ta. Pero we should know because the Spirit will tell us who is telling the truth. Ang luoy ba ka ng tao na gustong sulti sa kamatuoran, dauton. Kay daghan man maigo sa daghan may masakitan sa kamatuoran. The truth hurts. Mao na ang issue sa blood control. Gustong tabunan na lang nahitabo. Ang mga files dito sa DPWH, tabunan yun. Kuhan ba na? Hair sila na. Kaya di sa gustong gawas ang kamatuoran, kaya sila man maigo na asa taas. Mga kaaway ni Kristo. How do we distinguish the truth? Ang Holy Spirit mo ka na ito. Di ta magpadalaan ng dagang kayo. Muna'y pait karon. Sa iwan ng takibal unsay tinuod. Social media, mga fake news, mga trolls. Kung dili ta maghunaw-na, gamito na ito utok. Di ta magampo, madala ta sa mga fake news. Sa TV, daghan ang mga fake news din na. Uy, palit mo aning mga food supplement kay makagwapa ni, makapatindog ni sa kanang naluyan na yung mga bukugan din na. Mahal na ba kayo na? Pero no, therapeutic claim. Wa malinay ikuan niya. Kuan nila. Beauty tips, beauty products. Ala, kay makagwapa, makapanindot sa imong kuan. Kay mo na makahatag di mo kalipay. Unsa man yung tinuod nga kalipay? Unsa man nagisangyaw ni Kristo? Love one another. The only way to be happy is to love. Pero lisod man may gugma. Kaya karon nothing is forever. So, bisan sa kami nyoon, walay forever nga kami nyoon. Di ta mulaw tayo sa gugma, tinuod nga gugma sa kay mo man nagingon ng bakak. Ay, pangitaglain. There's an easy way. Gusto tang makabaton og kalipay, ala sige pangawkaw din ng kwarta nga dili imuha. Mao na nita mo uron billions og kwarta sa atong kwarta sa mga tao nga gipang suyop da sa atong gitagaan og mga we entrust the power in the government.
Nya kita naglisulta. At ito sa mga public hospital. May doktor, may mga facilities. Magulat ka pila ka oras, adi sa kamatiman. Magkuha ka mo, linya ka dito sa ano. Kaya nga naman, asa man ang para sa healthcare. Gisuyo. Kani-ganing sa PhilHealth, gikuha mabila ka bilyon. Kaya dito gikuhan sa lain nga. Kaya supra ko na. Supposed to be that is for the health benefits sa mga tao. Karoon, gibabalik sa Supreme Court, illegal, unconstitutional, katong pila ka 16 billion nga pundo sa PhilHealth, gikuha sa mayong laki na tong finance secretary, dito kay gipang asa dapit. Pero ibalik na kay supposed to be benepisyo na sa mga masakiton. Sukag hospital nga, singlan dayon kagbuan, deposit. Ako, dini sa hospital din, hindi kumutuan. Nagdala ko pasyente nga bata. Kay, wala naman, atiman din sa atong hospital nga. 10,000 dayon, 10,000 para makasulod. Private man. Supposed to be, wala man ay bayad. Na hospital, usak rabok doktor, libot-libot nga, pila ka, gatos ka, pasyente. Ni ang bata nga, nagpilipit na sa sakit sa tiyan, kaya 3 days na yung makalibang. Isunod og 7, alas 7, alas 11 na lang, wala pa maatiman, kaya ang doktor, sa nakabo. Ibalhin dito sa private, isigilan ng 10,000. Personal testimony na, dili na fake news, ha. Kaya nga naman, kulang ang punong gobyerno, gisuyok mga bilyon dito, gibutang sa mga DPD politics nga mga project nga, mga ghost project. Ipangsuyop sa mga proponent sa mga project nga mga maayong laki na itong mga mambabatas. Kaya nga naman, fake news. Ano ka malipay? Kaya ako ang dagang kwarta. Sigo po dagang kwarta. Palit ka dagang mga sakyanan, 200 ka mga sakyanan, mga kondominium, yate, mga aeroplano. Kaya muna yung makalipay ni mo. Dagang kang kabit, muna yung makalipay ni mo. Fake news. Nailad ta anak. Kisa may kuan, biktima. Kita, baka biktima ta. Karon, arita sa na sa mo report na ko kapag Padre Binage nga taas akong humili. Inspired ko ron. Bahala na mo kapamahaw. Let the heavens be glad and the earth rejoice. Nganong maglipay mata, dagang kayo mga fake news, dagang mga anomalya sa atong palibot, dagang mga krimen, nganong maglipay mata. Let the heaven rejoice mo ng atong kuan, atong response. Nga naman, ang pulong nahimong tao. Muna atong ebanghelyo karon. And the word become flesh. Ang pulong nga naana sa wala pagibuhat ang kalibutan, ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios, siya nagpakatao. Kinsa man nga pulong, si Jesus ang kamatuoran nga moy mo palayas sa mga mga bakak, mga lies, mga fake news. Kung mo dawatan ni Kristo ang kamatuoran, kita sa tiging na katong midawat kaniya gitagaan og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Those who believe in Jesus, the Word of God, siya ang gitagaan og katungod nga mahimong mga anak. Kay daghan ang misalikway. Ang mga nagpadayag og mga bakak, sila ang misalikway sa Ginoo. Kani ato daghang ang mga Hudyo misalikway, wa mo dawat sa Ginoo. Si Herodes, wa mo dawat, gusto pa niyang patyon ang batang Jesus. Kita, kung mo dawat mahimot ang mga anak sa Diyos. Si Jesus magpakatao sa atong kasikasin. He will be incarnated in our hearts, in our lives, if we accept Him. Why? Kay kita himuong mga hulagway sa Ginoo. We become
We will be created in the likeness of God. God will be with us. Muna ang inanglan natong ikalipay. Bisan pa rin mga dagang mga fake news nga sa palibot. We should stay, we should be happy and rejoice. Kahit kita, mahimo ng mga anak sa Diyos, atong nabatunan ang kahayag ni Kristo. Kita mahimong sama ni Kristo, dili kaaway ni Kristo, dili anti-Christ, kundi like Christ. Christian, like Christ. Dili anti-Christ. Bog padayag tag kamatuoran. Ang kamatuoran mo yung atong padanag. We should be the light of the world. Jesus is the light. We share in the light of Jesus, so we also show the light to others. Mahimutang kahayag. Ang kangit-ngit, di yun na makabuntog sa kahayag. Kaya daghang kangit-ngit karon nga gusto mo palong sa kahayag. Manindo kita, ato karong ipadayag ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langit ng Amahan.